Mga baligyang pabuto sa Cagayan de Oro City, mas barato matud pa karong tuiga, itandi sa milabayng tuig. Apan sigon sa mga mamaligya ay, minus gihapon kuno ang mga namalit karong panahona. Aneng report. Plastar og nagkadaghan na ang mga baligyang pabuto sa rotonda sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City, pipila ka adlaw una ang bagong tuig. Usa sa mga matag tuig nga gapamaligya sa mong lugar, si Rolenzo. Matud niya, barato ang ilang mga baligyang pabuto karong tuiga kung itandi sa milabayng tuig. Kinitingod kuno sa barato sab nga baligya kanila gikan sa ilang supplier sa Bulacan. Last year mahal man ka ito. Oh. Pero medyo giubos-ubos gid siya. Murag mas daghan gyud mapalitron sa ban. Last year yalang 5,000 halos isa lang ka fireworks. Karon murag duha na tapos fountain pa. Okay kayo. Murag arang-arang karon nga presyo kontra last year. Usa sa iyang bestsellers ang sparklers nga pwede ra mapalit sa 50 pesos ang per bundle. Aduna sab kini variety nga colored ang siga nga mapalit sa 150 pesos ang bundle. Aduna sab fountains nga nagpresyohan sa 75 pesos hangtod 550 pesos per bundle. Fireworks adunay 2,000 pesos hangtod 25,000 pesos depende sa kadaghan ug kadugayon sa buto diini. Apan bisan mas barato, pipila pa lang matud pa ang namalit. Hinoon, malaumon ang mga mamaligya ay nga mudaghan ang mamalit samtang nagkaduol ang pagsugat sa bagong tuig. Atong 24 okay lang siya gamay kay normal man gina siya. So dahom nga karon nga adlaw padulong sa 31 nga daghan unta mo dagsa kay medyo daghan pud ang stocks ubos-ubos ra pud ang presyo karon. Hinoon kining maghigala nga gikan sa Kidapawan City namalit na una mo balik sa ilang lugar para sa pagsugat sa bagong tuig. Kasi nasa traditional naman po namin kuya na magbili po ng papatok this coming New Year. Nasa pamilya na rin po namin ng magbili ng mga fireworks, fountains, ganyan po. Gawa sa mga pabuto, mamahimo sab gamiton nga pangsaba-saba sa pagsugad sa bagong tuig ang mga baligyang turotot. Adunay tag 50 pesos hangtod 200 pesos depende sa kadak-on ug sa klase niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.